kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Nobyembre 20, giuluhan og si Job nasayod nga ang iyang manunubos buhi. Ang atong teksto makita sa Job 19:25-26. Apan alang kanako nasayod ako nga ang akong manluluwas buhi man, og sa kaulahian nga mga adlaw siya motindog sa ibabaw sa yuta. Ug sa tapos ang akong panit kining lawas ko gayud malaglag. Unya sa wala ang akong unod makita ko ang Dios. Kapaglaom, sa kasinatian sa tanan adunay mga panahon sa hilabihan nga kasagmuyo ug hingpit nga kapakyasan. Mga adlaw sa dihang ang kaguol maong nagdaghan. Ug lisod mo tuo nga ang Dios mao ang buutan nga tighatag ngadto sa iyang mga kabataan dinhi sa yuta. Mga adlaw nga sa dihang ang mga kalisod nagahasol sa kalag, hangtod nga ang kamatayon daw sa maoy angay nga pilion kaysa kinabuhi. Sa ingon niini nga panghitabo nga ang mga tawo mobuhi sa Dios ug madala ngadto sa pagkaulipon sa pagkaduha-duha, pagkaulipon sa walay pagtuo. Sa panahon nga ingon niini, maghimo ba kita sa pagsabot uban sa espirituhanong panghuna-una sa buot gipasabot sa gipangtugot sa Dios? Angay unta nato makita ang mga manulunda nga nagapaningkamot aron sa pagluwas kanato gikan sa atong mga kaugalingon. Nagapaningkamot aron sa pagbarog sa atong mga tiil diha sa mas lig-on nga baruganan kaysa walay katapusang mga bungtod og bag-o nga pagtuo, bag-o nga kinabuhi mahimugso. Ang matinumanon nga si Job, panahon sa adlaw sa iyang kasakitan o kangit-ngit mipahibalo. Mao nga palabihon sa akong kalag. Ang kamatayon, labi kay niining akong kabugukan, giluod ako niining akong kinabuhi. Dili ako buot nga mabuhi sa kanunay. Pasagdi ako nga mag-inusara, kay ang mga adlaw akawangan man. Apan bisan tuod gikapoy na sa iyang kinabuhi, si Job wala gitugutan nga mamatay. Ngadto kaniya gipasabot ang mga posibilidad sa umalabot, ug ngadto kaniya gihatag ang mensahe sa paglaom, kay ikaw ikalimot sa imong kaalaot. Ikaw mahinumdom ni ana ingon nga sa mga tubig nga manglabay. Kapaglaom, gikan sa kalalom sa walay paglaom o pag-antos, si Job mibangon ngadto sa pinakataas nga hingpit nga pagsalig diha sa kaluoy ug makaluwas nga gahom sa Dios. Sa madaogan siya may pahayag. Aniya karon, iyang pagalaglagon ako. Walay paglaom. Bisan pa niini sa iyang atubangan ako magalaban sa akong mga alagyanan. Magampo kita. Diyos, ug may gugmaon namo nga man sa langit, salamat nga aduna kami buhi nga Diyos nga ginaalagaran. Tabangi kami nga sama kang Job kami magabarog sa mga pagsulay, pinaagi sa imong grasya kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen.